Teacher Dare. Ug karon mga bata, magtuon ta sa mga ngalan nga nagsugod sa litrang E, nga iyang tingog E. Sa litrang I, iyang tingog E. Ug karon mga bata na ako ipadungog sa inyo nga kanta ha. Muapil mo og kanta ni Teacher Dare. Unsay tingog sa letrang E, letrang I, letrang I. Unsay tingog sa letrang I, E, E, E. Unsay tingog sa letrang I, letrang I, letrang I. Unsay tingog sa letrang I, E, E, E. Mga ngalan nga nagsugod sa litrang E, nga iyang tingog E. Espada, E, espada. Elepante, E, elepante. Aeroplano, E, aeroplano. Ensaymada, E, ensaymada. Ekes, E, ekes. Elsa, E, Elsa. Embodo, E, embodo. Unsa ganito ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang E? Espada, elepante, aeroplano, ensaymada, ekis, Elsa, embodo. O karon magtuon ta og sulat sa litrang I, gamay ug dako. Ug karon mga bata, magtuon ta og basa ha. Sundok mo ni Teacher Dare. E, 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 E. Ug karon kamo na lang bi. Maminaw si Teacher Dare sa inyo ha. Daghan salamat. Bye-bye.